Ang Ginoo manaakan ninyo. Kinutlog gikan sa Ebanghelyo sumalan ni San Juan. Iyayaw nga sa pagkagabi ina niadtong Domingguha, nagtigom ang mga tinunan sulod sa lawak o gitrangkahan nila ang pultahan, kay nahadlok man sila sa mga kadagkuan sa mga Hudeyo. Unya mitungha si Jesus sa taliwala nila og miingon, mainyo unta ang kalinaw. Human siya makasulti niini, iyang gipakita kanilang iyang mga kamot o ang iyang kilid. Nalipay pag-ayo ang mga tinunan sa ilang pagkakita sa Ginoo. Unya si Jesus mingon kanila pag-usab, mainyo unta ang kalinaw. Ingon nga gipadala ako sa Amahan, ako usab nagpadala kaninyo. Gisulti niya kini ug unya gihuypan niya sila o giingnan, dawatan ninyo ang Espiritu Santo. Kung pasayloon ninyo ang mga sala sa mga tao, gipasaylo kini. Kung ang ilang mga sala dili ninyo pasayloon, dili usab kini pasayloon. Mga igsoon ko diyan ni Kristo ang maayong balita alang sa atong kaluwasan. Tingali matingala kamo nganong pula man ang kolor sa atong liturgical vestment. Unya muraga kadaghan sa mga sakristan mura maghaymas unsa man kini nga selebrasyon, kay kaganiha pulos man green ang kolor sa liturgical vestment sulod nining ikakawhaan o siyam nga Domingo sulod sa tuig. Apan gipangayo sa atong Santo Papa ug usab giduso sa atong mga kaobispuhan dinhi sa atong Archdiocese. Adunay sulat si Archbishop Palma alang sa tanan clergy, religious and lay faithful in the Archdiocese of Cebu. Ako lang basahon gamay aron makasabot kita, although sa in English man kini. To all the clergy, religious and lay faithful in the Archdiocese of Cebu, my dear brethren in Christ, peace in our Lord Jesus Christ. Our Holy Father, Pope Francis, formally launched on October 10, 2021, the opening of the 2-year consultation on the forthcoming Synod on Synodality to be held in Rome in October 2023.
Acting upon the Vatican instruction that the first phase of the consultation takes place in the diocesan level, I further decree that this diocesan process should begin with the celebration of the Holy Mass at your preferred time on October 17, 2021 in the diocesan and parish levels. Said Holy Mass, aimed at celebrating the beginning of the synodal process in union with all local churches throughout the world, will make use of the votive Mass of the Holy Spirit. Our Archdiocesan Commission on Worship has prepared the necessary liturgy, both in English and Cebuano, on said Holy Mass, and this can be accessed through our Cebu Clergy Facebook page and through our Cebu Clergy Information Center. As we begin this journeying together as a people of God, we are creating the opportunity for listening and dialogue on the local level through this synod. Pope Francis is calling the Church to rediscover its deeply synodal nature. This rediscovery of the synodal roots of the Church will involve a process of humbly learning together how God is calling us to be as the Church in the third millennium. We invoke the guidance of the Holy Spirit to continue our discernment on our giftedness and generosity through our active participation, and we entrust all our pastoral initiatives and cooperation to our Blessed Mother, our patroness and Mother of the Church. May God bless us all. Signed, Jose S. Palma Didi, Archbishop of Cebu. So, nag-awhag ka nato diha sa pakighiusa sa kinatibuk-an sa atong simbahang Katoliko nga nangandam alang niining dakong kasaulugan sa Synod nga pagahimoon sa 2023, layo-layo pa man. Apan ang pagpangandam gisugdan na niadtong Domingo nga milabay o ngadto sa Roma o karon sa tanan nga mga dioceses sa tibuok nga kalibutan, no? Muna ang nakanindot sa atong pagkakatoliko as one universal church. Although matag parokya mopili lamang sila og misa nga ikahalad alang niining pagpangandam sa maong synod. Unsa man kining synod? Unsay gyud pasabot aning Synod of Bishops for a Synodal Church? Ang tema nga gilatid para sa maong hisgutanan, communion, participation and mission. Communion, no? Atong kahiusahan, partisipasyon o mission. Unsay gipasabot sa synod? Synodality indicates walking together and listening to one another, but above all to the Holy Spirit. Mo nga atong misa, Mass of the Holy Spirit. Kay matud pa ni Pope Francis, kining maong synod ang numero 1 nga partisipante mao ang balaang Espiritu Santo. Walay mahitabo nga synod kung wala ay Espiritu Santo. Asa man kita mo paingon, no? Mo na nga ang atong misa karon, the protagonist of the synod is the Holy Spirit. Nindot nga tema nga pagbansay-bansayo ng daan, layo pa. 2023 himay mayon sa atong mga kaobispuhan, unsa kining komunyon, unsa kining partisipasyon, unsa kining atong kabahin sa mission sa simbahan. Labi na nining atong panahon karon. All are called to participate. All nga mga binunyagan. Kitang tanan nga mga binunyagan, kitang tanan nga mga ginasahan. All the baptized are called to take part in the church life and mission. Kini ang gipadayag sa atong Santo Papa. O pagkanindot
nga pamalandungan dalo nato diha sa atong mga pag-ampo sa pagdaig pagpasalamat sa Ginoo. Nahimo kitang kabahin ining 500 ka katuigan nga pagsaulog sa Kristyanismo dinhi sa atong nasod. Ug karon kining dako nga kalihukan sa simbahan nga gisugdan niadtong miaging Domingo dito sa Roma, karon sa kinatibuk-an sa matag diocese, sa matag parokya, ngadto na sa 2023. Aduna tingali mga kabag-uhan, aduna tingali mga changes nga wala ta kahibalo kung asa mo padulong. Apan pagampo pangalyupo sa balaang espiritu nga magdala diha sa atong halom nga kahiusahan, halom nga paglambigitay sa usag-usa, halom nga pagdawat og paghatag og dakong pagtagad og pagpakahulugan sa misyon nga gibilin kanato sa atong Ginoong Hesukristo. So kanindot nga pamalandungan nga himo kitang kabahin niini. Bisan pa man og taliwala sa kahimtang sa kalibutan nga atong nahiaguman, atong nasinati karon dala nining pandemic, dunay nindot nga mga panghitabo o kabahin niini kining mga dagkong kasaulugan sa simbahan nga pagampo, pagamping unya pagdaig o pagpasalamat kanunay atong ihalad ngadto sa Ginoo. Binagayon nga hatagan unta kita sa dugang panglugway sa atong kinabuhi, layo sa mga sakit, tanang katalagman og tanang kaalautan aron ug madamlag makita gayud nato kung unsa man ugaling nagapaabot nining simbahan kay kanatong tanan nga mga binunyagan nga nagapanaw diha sa pagtuo, sa paglaom sa hingpit nga kaluwasan, hinaot paunta. Palihog manindog atong ipadayag karon atong hugot nga pagtuo, pagsalig sa Ginoo. Tang tanan nagatuo kami sa usa ka Dios, ang Amahan, ang makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Hesukristo ang bugtong anak sa Dios. Gianak sa Amahan sa wala pay katuigan, Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag, matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Gianak dili binuhat, usag kinaya sa Amahan, pinagi kaniya na nga himo ang tanan, tungod kanatong mga tao galang sa atong kaluwasan. Mikanaog siya gikan sa langit, sa lalang sa Espiritu Santo. Nahimo siya nga may lawas gikan ni Maria nga ulay, og nahimo siyang tao, tungod kanato gilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Naganto siya namatay ug gilubong, sa katulong adlaw nabanhaw siya aron matuman ng kasulatan. Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Amahan. Mubalik siya nga mahimayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ang maghatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa Amahan ug sa Anak. Dungan sa Amahan ug sa Anak, gisimba siya ug gihimaya ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa santos katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay o sa kinabuhi sa maabot ng kalibutan. Amen. Pangamuyo sa katawhan sa atong pagpaabot uban sa dakong tinguha sa pag-abot sa atong Ginoong Hesukristo. Minahal kong mga igsoon atong pangayoon ang iyang kaluoy uban sa nabag-ong debosyon nga sayang pag-anhi dinhi sa kalibutan aron pagdala sa maayong balita ngadto sa mga kabos ug pagalim sa mahinulsulon nga kasing-kasing aron dinhi sa atong kaugalingong panahon usab yaon tang dad-o ng kaluwasan ngadto sa tanan nga nanginahanglan. Sa matag pagampo kita moingon, Ginoo, dungga nga among pag-ampo.
alang sa mga sakop sa simbahan nga gitawag sa pagsaksi batok sa mga dili tawhanon ug dili makiangayong mga krimen nga pinaagi sa grasya sa Dios. Mulahutay sila pagpangalagad, magampo kita sa Ginoo. Alang kang Francisco atong Papa, Jose atong Obispo, ug ang balaan ug maunongon nga katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Sugbo, nga ang pagsaulog niining matambagong hitabo magtabang unta kanato sa pagsabot sa kabubuton sa Dios ug sa mapangahasong pagbuhat niini, magampo kita sa Ginoo. Alang sa mga pangulo sa kanasuran nga makabaton sila sa mga hiyas nga langitnon diha sa ilang pagpangalagad, magampo kita sa Ginoo. Alang sa mga masakiton nga nataptan niining COVID-19 nga makabaton na og hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton uban sa hutong sa katilingban nga makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Alang sa pagsaulog sa 500 years of Christianity nga unta magmalampuson ang tanan nga kalihukan, ilabi na sa mga parokya ug atong mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom isip mga binunyagan, magampo kita sa Ginoo. Alang sa mga sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot Obispo, Father Joel Sivalier, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Alang kanato nga nagapundok dinhi nga kining matambagong hitabo, mugiya unta kanato dinha sa mas halawom nga kahiusahan sa simbahan, mudasig sa atong pagsalmot niini ug musangkap kanato sa pagbuhat sa atong tahas, magampo kita sa Ginoo. Alang kanila nga nangamatay nga makasulod na sila sa walay katapusang syudad, magampo kita sa Ginoo. O Dios, among dalang panan ug among kusog dunggang mga pagampo nining imong simbahan, kay ikaw mismo ang tinubdan sa tanang debosyon. Itugot nagampo kami nga among gipangayo diha sa pagtuo, amon tang tinuod nga madawat pinagi ni Kristo among Ginoo.